Amen. Hallelujah. Unang adlaw sa Diyos, karunang adlaw sa pagdaig mo pagsimba, ibayaw ang atong kamot. Mulukso, sayaw, sayaw, musinggit, umagugyaw, balaan, dalagun na Diyos. Karunang adlaw sa Diyos, karunang adlaw sa Diyos, karunang adlaw sa pagdaig o pagsimba, ibayaw ang atong kamot. Mulukso, sayaw, mulukso, sayaw, musinggit, umagugyaw, balaan, gamhanan nga Diyos. Dahil ka na mo Diyos, hallelujah. Ikaw, o Diyos nga labing gamhanan, matuboy ka sa among pagsimba. O Diyos na way kausaban, hangtod sa kahangturan, dayon kung ikaw sa way katapusan. Karunang adlaw sa Diyos, karunang adlaw sa Diyos, karunang adlaw sa pagdaig o pagsimba, ibayaw ang atong kamot. Mulukso, sayaw, mulukso, sayaw, musinggit, umagugyaw, balaan, gamhanan nga Diyos. Dahil ka na mo Diyos, hallelujah. Ikaw, o Diyos na labing gamhanan, magtuboy ka sa among pagsimba. O Diyos na way kausaban, hangtod sa kahangturan, dayon kung ikaw sa may katapusan. Dayon kung ikaw, yes, hallelujah. O Diyos na labing gamhanan, yes, dayon sa Diyos sa among pagsimba. O Diyos na way kausaban, o Diyos na way kausaban, hangtod sa kahangturan, dayon kung ikaw sa way katapos. For the last time, dayon kung ikaw, o Diyos, dayon kung ikaw, o Diyos na labing gamhanan, matuboy ka sa among pagsimba. O Diyos na way kausaban, o Diyos na way kausaban, hangtod sa kahangturan, dayon kung ikaw sa way katapusan. Dayon kung ikaw sa way katapusan. Dayon kung ikaw sa way katapusan. Hallelujah, pagkasayawan ng Diyos. Pagkasayawan ko ikaw, O Ginoo, sayo sa akong pagigugma, kalingon tayo sa kadaugan, sayo sa kagawasan, sayo sa akong gibo, sayo sa akong gibo, alang kanimo. Pagkasayawan ng Diyos, hallelujah. Pagkasayawan ko ikaw, O Ginoo, sayo sa akong
walang kaliw. Dalaygon ka, O Diyos, sa walay katapusan. Dalaygon ka, O Diyos. Yes, hallelujah. Bahon ka, Jesus. Nadi mo magaday, nadi mo magaawit, sanang kaliwat mo, sanang mong pinili. Dalaygon ka, O Diyos. Dalaygon ka, O Diyos. Simbahon ka, Jesus. Nadi mo magaday, nadi mo magaawit, sanang kaliwat mo, sanang mong pinili. Dalaygon ka, O Diyos. Yes, hallelujah. Simbahon ka, Jesus. Nadi mo magaday, nadi mo magaawit, sanang kaliwat mo, sanang mong pinili. Sanang kaliwat mo, sanang mong pinili. Sanang kaliwat mo, sanang mong pinili. Yes, hallelujah. Hallelujah, Lord. Sanang kaliwat mo, Diyos, sanang pinili. Magadayag sa iyong buhi, ugamahan niya pangalan. Hallelujah, Lord. Salamat kay Ginoo ni matahong nga adlaw. Nga niya na usab kami imong mga piniling katawhan. Nagkahiusa diya sa pag-alaga o pagsimba diya sa imong buhi imong pangalan, O Diyos. Tapos gayud ka, Ginoo, sa among mga pagdayeg. Tapos ka sa mga pagpasalamat, O Diyos. Tungod kay ikaw ang tinugdan sa tanan. Sa tibok na mong kinabuhi, O Diyos, ikaw ang tag-iyan ninyo. Sa tanang butang nga imong ihatag ka na mo, O Diyos, ikaw ang tag-iyan ninyo, O Diyos. Usa walay rason nga dili kami mo dai, walay rason nga dili kami mo alagad kanimo. Tungod kay imo nang gihatag ang tanan alang sa imong mga katawhan. Salamat, O Diyos. Hallelujah sa kaluwasan nga mo na ang Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Sa kinabuhi ni mong ihatag ka namin, Diyos. Halagaran ka na mong pasilungan. Sa tibok na mong kinabuhi, hantod aduna kami kusog, O Diyos. Hantod sa imong pagbalik, O Diyos. Ikaw ang among alagaran na matigod-anon ngayon. Ang tanang tribo magadayeg kanimo, Diyos. Magasugid na ikaw gayud ang buhi ug gamhanan nga Diyos. Ang Diyos nga magabalik aron sa pagkuha sa iyang mga piniling katawhan. Continue to worship the Lord, people of God. Oh, we worship your name, O Lord. You are the King of kings and the Lord of lords. Kini tenan magasimba diha kanimo, O Diyos. Kami tenan magaday diha kanimo, O Diyos. Sa kabukiran malukapatagan, simbahon ka sa tanan, nilalang ang tanang tribo magadayeg diha kanimo. Ang tanang dila magasugid na ikaw si Jesus. Ang tanang laman magaluhod sa imong kahalagon, O Diyos sa katibuan o sa kanasuran. Si
pa. Kami tanan magasimba. Yes, hallelujah. Oh, we worship you, Lord. Oh, Diyos. Kami tanan magalay diha kalimo. Oh Diyos, sa kabukiran man o kapatagan, simbahon ka sa tanan nilalang. Talang tribo magaday kay mo, Diyos. Talang tribo magaday nilagan mo. Ang tanang nila magasugit na ikaw sa Jesus. Ang tanang naman magaluhod sa imong kahalagod. O Diyos sa katribuhan ug sa kanasuran, simbahon ka sa walay katapusan. Ang tanang tribo magaday kanimo. Tanang tribo magaday diha kanimo. Ang tanang ila magasugit na ikaw sa Jesus. Ang tanang luman magaluhod sa imong kahalagod. O Diyos sa katribuhan ug sa yes, hallelujah. Simbahon ka sa walay katapusan. Ang tanang tribo magaday kanimo, Diyos. Ang tanang tribo magaday diha kanimo. Yes, hallelujah. Ang tanang ilang magasugit na ikaw sa Jesus. Ang tanang inuman magaluhod sa imong kahalagod. O Diyos sa katribuhan ug sa kanasuran, simbahon ka sa walay katapusan. Diyos, Diyos ka sa tanan. Diyos, Diyos ka sa tanan. Tanang gibuhat mo nagpadayag, kamuhanan ka. Yes, hallelujah. Walay bisan usang mabuhat kung wala ka. Diyos, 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 kamanan ka. Diyos, Diyos ka sa tanan. Yes, hallelujah. Come on, worship the Lord. Yes, hallelujah.
nagpadayag kamahalan ka. Wala'y bisan usa mabuhat kung wala ka. Diyos, kamahalan ka. Yes, hallelujah! Among ilang ikaw gay ng kamahalan nga Dios. Ikaw gay ng kahibulungan nga Dios. Nakita na mo Ginoo ang imong gibuhat. Nagpadayag kini, nagmatuod kini nga ikaw gay ng kamahalan nga Dios. Amen. Ang kalangitan, ang bulan, ang kabituunan. Ikaw nagahatag ni ining tanan o Dios ug pangalan. Ang usa kanila wala ginawala o Dios tungod sa imong pagkagamanan. Hallelujah. Matag usa-usab ka namo Ginoo. Ikaw nakaila ka namo. Ug imong nakita ang among kasing-kasing ug hunahuna karon o Dios. Salamat sa pagdawat nimo Ginoo sa among mga pagdaing pagpasalamat. Takus ka ni ini nga modawat sa tanan mo Dios. Tungod kay wala na ilain namo nga pasidunggan ug pasalamatan. Tungod kay ikaw lamang ang tag-iya nining tanan o Dios. Ikaw nagamugna nining tanan na among nakita o Dios diri sa kalibutan ingon man diha sa langit o Dios. Salamat amahan sa dako nga pribilehiyo nga niya kami karon. Nakaday diha sa imong gamahanan nga pangalan. Salamat sa kinabuhi o Dios sa gininhawa imong gihatag ka namo karon. Sa libre nga hangin nga mong giginhawa o Dios. Salamat sa may panglawas sa kusog kalikon imong gihatag ka namo o Dios. Atong pasalamatan atong buhi nga Dios. Hallelujah. Thank you Lord sa imong pagkamay sa among kinabuhi. Salamat sa imong pag-amping ka namo sa tingog simana. Bisan pa man o Dios sa imong mga pulong karon nga among mapagdian. Salamat o Dios sa imong mga pulong imong ipadayag. Pinaagi sa imong alagad o Dios na kanunay ikaw nagatudlo ka namo. Nagapahinumdum ka namo ug badlong ka namo pinagi sa imong pulong o Dios aron kami mahimo kami matarong balaan diya sa imong atubangan samtang kami magahulat sa imong pagbalik o Dios nga mahimo mainamdamon ang among mga kinabuhi tungod kay haping nagyud ka magabalik o Dios tungod kay among nakita ang kalibutan nagkadaot ang kalibutan ug imong mga katawan o Dios imo gayon isipti Ginoo imo gayon kaming kuhaon ug ikaw na gayon ang among makauban diha o God sa imong giandam nga puloy-anan diha sa langit o Dios usang matag-usa ka namo nga niya karon o Dios ikaw magalikon ka namo o Dios wala gayon kami mahimo kung wala ikaw ikaw ang among kalikon o Dios sa tanang adlaw o Dios likuna kami kanunay o Dios dili gayon makapuntog ang buhat sa kaaway sa among kinabuhi tungod kay ang among Dios nga among ginagaran Dios nagmadaugon ang iya usab mga katawhan magmadaugon usab hallelujah tungod kay gidaog na sa Dios ang kalibutan. Salamat o Dios sa kadaugan na mo maangkon everyday Ginoo magmadaugon gayon ang imong mga katawhan. Dalaygon ka sa walay katapusan, dili gayud na mo kalimtan ang imong mga pulong, ang imong mga saad. Kay mao kini ang giya ka namo ug among kalig-on. Salamat sa imong mga pulong karon o Dios. Dalaygon ug dalaygon ang imong buhi ug gamahan nga pangalan. Sa pangalan ni Ginoong Hesus Kristo nga among Ginoo manuluwas. Ang tanan magaingon og amen. Atong para sa makusog nga palakpak nga atong buhi nga Dios. Hallelujah. To God be the glory. Hallelujah. Testing. Hello, check. Good morning.
Mayong buntag mga igsoon. Mayong buntag. God is good. And all the time. Amen. God is good all the time yung mga igsoon. So, ini nga wala sa mga igsoon. Pasaylo lang takang mula. Naliit ko. Naliit ko. So, salamat kayo sa tumbuhin nga Diyos kay tungod sa yun nagkauban. Amen. Kung talaga ng buhay nga Diyos. So, salamat po usap sa akong giimbita. Doon na siya kasing-kasing mo makigduyog ani kanato o pagura gyud minabot o gina-welcome din ako gina-welcome kanamo Andrea bro nga simbahan nga house church na among cute little house church kung grade pa ko sa Idins cute little house church gina-welcome kanamo o nalipay may nga nakauban kanamo niini nga panagtigom o gali, nang hinaot mi nga dili lang kini nga adlaw nga mag-uban ta kung dili hangtod sa pagbalik sa atong Dios nga landong. Amen. So, welcome din ako sa akong atong bisita dili kay ako, atong bisita o pinangga sa Ginoo. Pangalan niya kay Jan kay Biso. So, welcome kay Dre bro nga among usapong panibaw. So, nining Ula sa igsoon, nasayo naman din mo sa akong bahay na rin no, tindog na po si Christian diri Nanganong itindog na po rin sa bahan diri ang lakuan. Nga, igsoon. So, nining ula sa mga igsoon, panahon na po usab, arong nga daygon nimo, daygon nato, natong tanan, atong buhay nga Diyos, pinagi sa pagpasalamat. Amen. So, nakadayag naman ta pinagi sa mga pag-awit nato, pag-ambak, palakpak. Amen. Gali, nindot kayo ang atong ang line-up sa atong karon kaning praise and worship leader. Karon ang adlaw pagasayawan. Amen. So, nisaya ba kay Son? Nagmalipayon ba kay Son sa diyang sayaw kay Son o nagmalipayon jud? Amen. Aside kung magsoon nga nani ka sa simbahan kay tungod nalipay ka. Amen. So, magsoon nining urasa kinsay kasing-kasing diya nga nagabuto-buto galokso-lokso tungod sa kalipay. Amen. Kalipay nga mo dayeg, malipay mo pasalamat diriya. Isa bagay mauna, labi panalangin sa Ginoo. God bless. Dagon kay atong buhi nga Dios. Amen. Tungod kay ang Dios nagahatag ka nato kusog bisan pa niining adlaw siya nagahatag ka nato og paggiya sa matag adlaw. Ang Ginoo naghatag ka nato og panalangin. Ang Ginoo naghatag ka nato og kaniyang ang kusog nga gikan kaniya ato yung nadawat sa matag adlaw. Mao na atong ipasalamatan sa Ginoo no kay bisan pag naay mga pagsulay nga mabot sa atong kinabuhi apan ang Ginoo maghatag nagyapon kalipay sa atong kasing-kasing. Bisan pa ang Ginoo naghatag ka nako gitagaan ko kunya panalangin. Amen. Bisan pa sa pandemic karon pero ang Ginoo wala nagabiya ka namo. Pasalamat ko nga sa diin maghapon adlaw ng kaniyang birthday sa akong anak akong pasalamatan ang Ginoo tungod kay ang Ginoo nagahatag kaniya og kalipay o samtang ako nagaampo kaniya kay nagpaabot ko nilang pastor nga pag-abot dito kay naa naman gud siya mga bisita niya mingon ko nga basig lugay pamo kay birthday mo po dito mingon ko nga ato ay mo kuya Mike kay akong ampuan mo tong giadto nako bay ko nagpatuo po siya mingon ko nga ali diri Mike kay naa naman ilang mga bisita niya mo nang ayaw ko bisita pero akong ginan nga ali diri kay lisod po kayo di po nato sila kuanon mo na ato na lang ako ali ampuan ko nako siya magpasalamat ko sa Ginoo kay kasing-kasing ko ni Mike ba nga mura ko kana ko namati ko siya ba nga namati ko siya sa akong mga pag-ampo niya akong giinan nga ang Ginoo mo'y kuan kaniya ba magagay mo na dako ko pasalamat sa Ginoo nga sa diin sa akong mga pag-ampo sa akong anak nga dili lang kay kato kundi babati niya ang presensya sa Ginoo mo na ko pasalamatan sa Ginoo pasalamat ko nga
Kitagaan siya may panlawas kanamong tanan. Mao nang akong pasalamatan ng Ginoo tinubog na akong kinabuhi kay tungod ang Ginoo naghatag kanamo panalangin. Amen. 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 Praise God. May punta mo igsoon, no? Di pa na ko ako magpasalamat sa tumboy nga Diyos tungod kay siya maayo gyud sa akong kinabuhi tungod kay taliwala sa mga balatian siya gyud nagagayad sa ako. Bisan gani karon daw kay magpasalamat sa Ginoo kay tagaan ko niya kusog o nahimo ko nga magmadaugon bitag son kay kung kagaya naman pag mata nako ako ulo marag nabalawat ko man dyan musimba ko din mo to pagkataon-taon kanang namay gisugo nya pag magsugo sa kaban ni diretso ko sa baniwa wala naligo ko dahil musimba na lang ko kay nakaligo naman ko nakaandam naman ko salamat kay sa Ginoo kay nagpadaugon gyud siya mga ano yan, nasab ko karon nakiduyog na sab sa inyo ha o nalagan din kayo siya sa o bisan pa to ang itong Merkules nakatawa ko karon sa ako hindi pa buhat ba na naramdaman ako pero akong hilak. Good kay lagi mag-exhort ba first time nito na ako nakaret na kuratan yung pag-ingon ni pastor na pero dalagan ni kayo Diyos kay siya ginag-guide sa ako ang mga natin ato wala jud ko kawalo sa akong buhaton wa ko kabalon sa jud akong istorya so sa una mura niya ko istorya pero pag abot ako sa tubangan perti naman una kong hilak niya mga ang gibuhat ko mga nabi lahin naman wala naman sa una na pero dalagan niya pa ng Ginoo sa balik ako Salam Diyos magsoon. So, dili na po kawangon ang pagpasalamat sa kabang Dios magsuot. Ang mga dugay-dugay na jud ko nga ako ko pasalamat diri niya. No. Tungod lagi sa daghang sundon na nga wali na ko makaabot bakit lagi mahuman usahay mahuman na. Salamat sa Ginoo. Hindi nga kamutago ng mga kapatid na nasod ko niya. Pagpasalamat niya sa tabo nga Diyos. Tungod kay tapos ko siya nga pasalamatan sa kong kinabuhi. Tungod siya yung pag-atimang niya kanako sa kanunay sa matag adlaw. O sa iyahang pag-uban niya kanako, pag-proteksyon, paglakaw, biyahe, may paglawas ng indihatag sa mga balatian, ubo, sa Ginoo dyan ng ison kanunay din nag-renew sa kong kusog o nag-aayog sa mga balatian so isang pamanog nasa matag Merkules nasa na bumi nagtulog na dito ato kay diba yato bro sante ati ko dito sa La Union so ya igo ko belunte ano si Francis kay naraw siya sa likod ako kaya ko basa parang pagbalik pa basa din ko salamat sa Ginoo nga siya kanunay naghatag may lawas ng kanako. Kusgan gyapon dunay makita sa Ginoo mga so pagatiman yung ganti kanako so lagi mo siya sa akong kinabuhi o isuman sa kalipay na mag-serve na kaniya na sa mga kakapoy sa lawas apan ang Ginoo gyud naghatag og kalipay sa kasing-kasing nga bubuhat no sa mga buluhaton. Amen. Muna akong ginapasalamatan sa Ginoo nga kana yung gibutang sa kasing-kasing no. Akong sabdan po na kinahanglan natong buhaton natong part no. Yes, Ginoo. Nagdalay gyud siya sa walang katapusan. Kanang gimaya mga pagpasalamat at ginabalik na kanina.
Sa ngalan ni Jesus. Praise the Lord. Salamat kayo sa mga naghatag og mga testimonyo. Okay? Kitang tanan aduna pa'y mga testimonyo kadaugan nga makaingon ta nga maayo gyud ang atong Diyos. Makaingon ba tanyana? Kitang tanan adyo tay mga pagpasalamat kana sa Ginoo. Dili gyud kana bitong dili gyud bitaw ta kanang makaingon na wala kay ikapasalamat sa Ginoo, dili gyud ka pwede makaingon na kay naa jud tay ikapasalamat sa Ginoo. Amen. Kay tungod sa kaayong gihatag sa Ginoo nga ni kanato, ang iyang gibuhat niya nga ni kanato nga mga kaayuhan, pagtabang, mga pag-protection matag adlaw, paghatag og maayong panglawas, pag-ayon niya nga ni kanato sa panahon nga doon natay balatian, giayon ta niya mo na nga takos gyud og angayan nga pasalamatan ang atong Dios nga labing gamhanan. Amen. Welcome nato ang pankaron first time nga nakaanhi si brother no. Okay. Ayla o ha? Jan Kyrie. Kyrie, o Jan na lang. Okay, Jan, good morning. Welcome kay Adriano. Okay, so Brother Jan, thank you so much. O karon mga kaigsunan, maadto ta sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. O ginaawha ko kamo nga magtindog kita samtang mag-abri sa itong mga Biblia. Iya sa sulat ni Lucas, Kapitulo 1, Lucas Kapitulo 1, versikulo 57, ngadto kini sa 66. Lucas 1:57 ngadto sa 66. Okay, kung atuhan lang na ukap o nakit-an kini mga chapter o books o mga bersikulo atau kini basahon. Okay, 57 naging diri miabot ang panahon nga si Elizabeth nanganak og batang lalaki. Nakadungog ang iya mga silingan o mga paryente sa kaayo nga gihimo sa Ginoo ngadto kaniya. Og nangalipay silang tanan uban kaniya. So sa kasimana ang bata gihimo nila ang seremonya sa pagtuli. Ila unta siyang nganlan og Sakarias sama sa iyang amahan. Apan mingon ang iyang inahan ayaw, Juan ang ingalan kaniya. Miingon sila kaniya, apan wala man kamoy kaliwat. Miingon sila kaniya, apan wala man kamoy kaliwat nga nagdala ni anang ngalana. Unya pinaagi sa sinyas, gipangutana nila ang amahan kung unsay gusto niyang ingalan sa bata. Nangayong sulatanan sa Sakarias o misulat, Juan ang iyang ngalan, o naibulong kaayo silang tanan. Diha nakasulti si Sakarias o gidayeg niya ang Dios. Natingala pag-ayo ang ilang mga silingan o mikaylap sa tanang kabukiran. Sa Judea ang balita may tungod ni ini mabutanga. Nambalando ang tanan nga nakabati ni ini og nangutana. Maunsa kaha ning bataa ini kadako niya. Kay nakita nila ang gahom sa Ginoo nga naguban kaniya. Mag-ampon ta. May gugmaon nga Dios ni ining kabuntagon, ining orasan, ining adlaw sa Domingo. Mianhimi o Dios ni ining nga dapit aron Ginoo nga pahimutan ka og ipayon Ginoo. Ini ang pagabuhaton Ginoo. Padayon kami o Dios sa nagadayeg na kanimo. Ilang kay sa mga alawiton nga kami nakadayeg na kanimo. O dili o Dios sa paghatag usab po mga kadaugan, testimonyo kung usa ka kamaayo sa mong kinabuhi aron madungog ini nganha sa among mga kaigsunan. Okay, ini maorasan usab padayon kami nga nag-alaga, nagsimba nga na kanimo, nagday pinaagi sa paghahin og panahon aron sa pagpatalingog, pagpamati diha sa imong mensahe. Salamat Ginoo nga padayon hapon usab ikaw nga magapamuhat sa matag usa nga mga kinabuhi, matag usa na mo ka makasing-kasing. Maduna pa may makasing-kasing nga gahi,
humuka kini Ginoo uban sa imong gahom ug balang spiritu nga mao ang magapamuhat sa mong pinauli. Ug ang imong pulong ugad sama sa usa ka sama sa maso o martilyo nga mubuat Ginoo gudugmok sa mga gahi nga mga kasing-dasing. Aron Ginoo ang imong pulong modulot kini o moadto kini diha sa among mga pinasurulan diha sa mga kasing-dasing. Salamat ikaw padayon nga magapamuhat ug magapadayon kag mga tudlo nga ni kanamo pinaagi sa imong mga pulong nga among madungog niini maora sa mga padayon kag Ginoo. Aron Ginoo nga kami niini nga dapit samtang kami mianhin ini nga dapit mapulo kami diha sa imong mabuluwanong pulong. Salamat kaayo nga magawas kami ning nga dapit Lord dili gyud mi hawang Ginoo or empty o God kun dili pulo mi diha sa imong presensya. Salamat Lord sa kalipay nga imong ihatag nini kanamo og dugang nga kalinaw kalipay na usab nga among maangkon karon pinaagi ka kanimo sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen. Amen. Sa pamingkod ta. Sa atong gibasa mga kaigsunan, ya sa bersikulo 57 ngadto sa 66, mao kini ang pagkatao ni Juan nga magbubunyag kaniadto. Ang pagkatao ni Juan nga magbubunyag. Si Juan magbubunyag, ang iyang ginikanan, amahan niya mao si Zacarias, ang iyang inahan mao si Elizabeth. O kini nga mag-asawa si Zacarias ug si Elizabeth, mga tigulang ni sila, wala gyud ni sila'y anak. Wala gyud ni sila'y anak. Apan gitugutan sa Ginoo nga magkaanak sila diha sa panahon na nga tigulang na sila. Unsa may mga kanak bitawng unsa may giplano sa Ginoo niini. Ug nganong diha pa man jud kanak bitawng gibuntis or tagaan sila og anak sa panahon nga sila tigulang. Pwede man ang nga tagaan sila sa Dios ug anak sa panahon nga dili pa sila tigulang. Pero unsa man joy plano sa Ginoo o kabubuton sa Ginoo nganong gialaw sa Ginoo nga gitakda sila nga makaanak dinaa sa panahon nga matigulang. Kay tungod lagi gusto ipadayag sa Dios gagamhanan ni siya. Amen. Dili gyud day nato kana bitong katiaw-tiawan ang Ginoo. Kay kaya niya buhaton katong gusto niya nga buhaton para sa iyang himayaan. Kay kasagaran manggod na dumog nato dili kay kasagaran is pagtigulang na ka dili na jud ka manganak sa mga babae no. Dili na jud manganak galing mag-menopause kasagaran 30 kapin antud mga 40 na may uban nga 30 pa daw kapin minana andali ra kaayo kanang mag-menopause kanang running to 40 ang uban jud kasagaran 40 jud ana kanapa po'y palagsa nga 40 na ilang edad murag wala pag menopause palagsa lang jud kay na pero kung abot jud kag 50 60 wala jud kani ana. Pero kini si Elizabeth tigulang na jud. Amen. Tigulang. Mula gina ngano gitugutan sa Dios nga magkaanak sila nga tigulang naman. Kadi ay ang purpose sa Ginoo is para matingala ang mga tao. Nga wala gyud imposible sa Ginoo. Amen. Para madungog sa mga tao nga katingalahan ug hibulungan jud ang Dios. Katingalahan ug hibulungan ang Dios kay tigulang na pero nakaanak pa o nagbuntis pa. Kini Juan magbubunyag mao kini siya ang propeta sa bag-ong tugon o galing ginaingon ni diha ang siya ang the last prophet sa Old Testament. O ingon po ni Jesus Christ, wala na musama kang Juan magbubunyag sa iyang pagka-propeta. Dili tungod kay kuyaw siya, kundi tungod manggod
Ngano nakaingon si Jesus Christ nga wala na mulabaw pa sama kang Juan magbubunyag. Kaya tungod banggod sa kadaghang mga propeta kaniadto sa daang tugon nagapropesya sila may tungod sa anak sa Dios nga mao si Ginoong Kristo. Pero si propeta Juan magbubunyag lahi kay tungod sa iyang paghimugso sa kalibutan ang anak sa Dios na apod. Amen. Ang mga propeta kaniadto nagpropesya lang pero wala si Jesus Christ sila nakita. Apan lahi si Juan magbubunyag kay sa dihang himugso siya para mahimong propeta, siya ang nag-andam sa dalan sa Ginoo ug nagkakita ay Dios sila. Amen. So unique kaayo ang pagka-propeta ni Juan. Amen. Unya from Malakay to Mateo, mga kaigsunan, Malakay to Mateo, di ba the last book of Old Testament is Malakay or Malakyas. Umaniana is New Testament, Mateo. Before pa ang Mateo or pagkahimugso ni Ginoong Kristo, 400 years nga walay propeta. Oh. The last prophet nga nasulat dinaan o nakasulat is mo si Malakyas. After that, wala na Jew propeta. 400 years. Kadugay anak, 400 years. Wala Jew propeta nga gigamit sa Ginoo o tao gigamit sa Ginoo para may mong propeta. 400 years. Muna nga, mi-arise ang mga, mas grabe nga mi-arise ang mga tao kaniadto nga kanang madautan. Labi na yun ang mga bitaw na simba sa Ginoo o napagamit sa Ginoo diha sulod sa templo, labi na ng mga iskriba, mga pari kaniadto, mga Saduceo, mga Pariseo, mo na nga tungod kay walay propeta, migara sila. Napamanggay mga gayong ulo sa panahon nga naay mga propeta. Usa na kanang walay propeta. Amen? Mo na nga, bisan og nagaadto sila sulod sa simbahan o iglesia or templo, mo na nga, nagahimo sila ilahang mga balaod nga ilahang gusto nga ipatuman nila nga sa mga tao. Amen? Mo na nga, kunuhay sila sulod sa simbahan o nagatuon sa pulong sa Ginoo o nagabasa ba, nagawalig ngadto sa mga tao, apan ang ilang kinabuhi wala gikimutan sa Ginoo. Pag-abot ni propeta Juan magbubunyag diha karon. Mo na nga ingon si Juan magbubunyag, repent, for the kingdom of God is at hand. Pag ginusul kay ang paghari sa Dios, aduol na gyud. Unya, muna, nga grabe kayo ang paggamit sa Dios nga kang Juan magbubunyag. Amen. Unya, mga dato padyug kayo ang mga Pariseo kaniadto. Mga pari payimo, manindot kay mga bisti. Apan ang bisti ni Juan usa gani ang iyang bisti? Mateo kapitulo 3, usa gingon diha bersikulo 4. Mateo 3:4, yes. Ang bisti ni Juan hinimo gikan sa balhibo, sa kamilyo o gabakos sa panit. Laliman ka na ang gibakos panit. O ang iyang kan ulon-dulon og dugos. So, katawaan ra gyud siya sa mga pari kaniadto. Magwalid ka o nya ang imuhang bisti. Hinimo gikan sa balhibo sa kamilyo ni nabakos kag panit. Oy, di ka katuhan oy. Kung gikan pa ka sa Dios, panalanginan unta ka. Mo ang tao. Kung gikan pa ka sa Dios, dato unta ka. Mutuo mi sa imuha kung naa kay nindot nga bisti. Kami ang tinuod na gikan sa Dios ay ninyo waligi niya nang pagginusol. Ikaw ang magginusol kay gitunglo ka sa Ginoo, wali kay panalangin. Ana biya sa tao. Kaya ihapan yung ginakaon, dulon o dugos. Muna, samtang nagwali, si Juan magbubunyag kaniadto, wala yun nagtuo o nagatuo ang mga Pariseo, mga kabarian, eskriba, Saduceo, nganha kaniya. Amen? Pero wala yun mihunong si Juan magbubunyag sa pagwali may tungod sa paghari sa Dios.
Muna atong tema karon makaigsunan. Atong tema is greatness is not found in wealth, but in what we do to the Lord. Amen? Greatness is not found in wealth, but in what we do to the Lord. Ang pagkalabing dako daw atubangan sa Dios, dili makita dinaa sa pagadato or unsay anak kanimo nga bulawan pa sa lapi. Kundi kadtong kita namuhat dinaa sa Ginoo. Kasabta na to, balikon na ko ha. Okay, take note and be listen and paminaw na to. Greatness is not found in wealth but in what we do to the Lord. Ang pagkalabing dako dili makita dinaa sa bahandi o sa lapi o pagkadato kundi kadtong atoang nabuhata dinaa sa Ginoo. Related kaayo manatong tema nga mo gani na kasiwan og bunyag usa ka labing ubos kaayo og timawa apan gigamit sa Ginoo. Wala nituo ang mga tao sa yaha sa iyang mga wali. Labi na itong mga dato. Nagtanaw lagi sila nga sila ang mas dako o katuuhan kay kang Juan mabubunyag. Kay pobre o kabus lang. Pero wala sila masayod nga ang tinuod ay nga pagkalabing dako at tubang sa Ginoo is katong kita namuhat niya sa kamayaan sa Ginoo. Amen? Basahon sa nako ha. Diya sa verse 15. Verse 15. Lucas 1:15. Kay mahimo siyang dako at tubangan sa Ginoo. Mo ni ato ang kuan. Kay mahimo siyang dako at tubangan sa Ginoo. O nya diha sa tong text nga gibasa kaganiha, ni ana ang mga tao na malandong ang tanan nga nakabati ni ini unang utana. Maunsa kahakning bata ini kada po niya kay nakita nila ang gahom sa Ginoo nga naguban ko niya. Amen. Basahan na to ginahinay ha ang verse 1 pero mo focus ta niya sa to ang text, okay? Verse 1. Chapter 1 verse 1. Aron masayra nato ang mapanghitabo nga kini si Zacarias na-encuentro niya o nakita sila nagpakita kaniya si Angel Gabriel aron nga iyahang ipahibalo nga magkaanak sila o batang lalaki. Unya dili kayo mutuo si Zacarias tungod kay tigulang lalaki. Mo na nga naamang siya. Kung sa hinungdan nganong naamang siya kay tungod nasa pagduha-duha. Amen. Gituyo po ito nga para maamang siya para mas namo ipakita pa sa Dios ang iyang pagagamanan. Dili lang kay naamang siya kay tungod kay nasa pagamaduha-duhaon kundi para po ni atong tumura nga sa dihang ma-fulfill o matuman na kining tanan mahibulong po ang mga tao. Amen. Nga nakasulti dayon siya. Amen. Verse 1. Halang diyong Teofilo daghan ang nangako pagsulat sa aso may tungod sa mga panghitabo sa atong katilingban. Gisulat nila ang nadungog namo gikan sa una nasaksi. Nakasaksi nga nagsangyo sa mensahe. Usang lang doon nga Teofilo, tungod kay nasusi kuman pag-ayo, kining tanan sukal sa sinugdan, nahuna-huna nang ko nga angay kining isulat sa maayong paghahanay, alang kanimo. Gibuhat ko kini aron masayad ka sa tibuok nga kamatuoran sa mga butang nga gisaysay kanimo. Sa panahon nga si Herodes mo'y hari sa Judea, may usa ka panig ang inganlag Zacarias kasakop sa kaparian sa hutog ni Abias. Ang iyang asawa mo si Elizabeth nga sakop usab sa parianong banay ni Aaron. Silang duha nagkinabuhi nga matarong og dalaygon sa tubangan sa Dios og nagtuman gayon sa tanang sugo sa balaod sa Ginoo. Wala sila anak og dili man makapanganak si Elizabeth o kay tigulang naman silang duha. Usa ka adlaw ni ana turno kadto sa ilang butong nagtuman si Zacarias sa iyang katungdanan sa pagkapari at tubangan sa Dios sumala sa bangin sa pag-alagad na iyang naangkon adlaw. Sumala sa batasan nga gisunod sa mga pari, nagrepa sila nga nagpili siya nga maoy musunod musunog sa insenso dito sa laran. Busa misunod siya sa templo sa Ginoo. Samtang nag-ampo ang panon sa mga tao dito sa gawas sa takna, nagsunog ang insenso, mipakita kaniya ang sa kaanghel sa Ginoo
nga nagtindog sa tuong bahing sa halaran diin isunog ang insenso. Sa pagkita ni Zacarias sa anghel na hingangha sa og nahadlok. Abang giingnan siya sa anghel ayaw kahadlok sa Zacarias. Ginuog sa Dios ang imong pag-ampo ug ang imong asawa nga si Elizabeth magsabak og usa ka batang lalaki. Nganli sa buwan ini kay mugso niya. Magbaya ka og maglipay ingon man ang uban kay mahimo siyang dako at tubangan sa Ginoo. Dili kayo sa mo inom og bino ug isog nga ilingnon. Ika sa iyang pagkatao, mapuno siya sa Espiritu Santo. Dagko niya ang daghang mga tao sa Israel, balik ngadto sa Ginoo nga ilang Dios. Maguna siya sa Ginoo, inubanan sa Espiritu o gahom sama sa nabatunan ni Propeta Elias. Himuon niya nga magkauli ang mga amahan o mga anak, ang mga masupilon. Iyang pabalikon sa matarong nga dalan ug andamon niya ang katawhan alang sa Ginoo. Giingnan ni Zacarias ang anghel. Unsa man ako paghibalo nga tinuod ang imong ingon? Tigulang na ako ug ang akong asawa. Ang anghel mitubag, ako si Gabriel nga nagtindog at tubangan sa Dios, nga mo'y nagpadala kanako aron pagsulti o pagsugilon kanimo ni ining maayong balita. Apan wala ka mutuo sa akong mensahe nga matuman gayon sa hustong panahon. Tungod di ini maamang ka. Dili ka makasulti hangtod sa adlaw nga matuman ang akong isulti kanimo. Niining gayon na nagulat ang mga tao kang Zacarias kung nahibulong sila nga nung nadugay sa sulod sa templo. Sa pagula niya, dili na siya makasulti kanila busa nagtuo sila nga nakakita siya panan-awon sa sulod sa templo. O tungod kay dili man siya makalitok bisan usa ka pulong, misin niya sa lamang sa kanila. Pagkatapos sa iyang turno, sa pag-alagad sulod sa templo, may pauli si Zacarias sa ila. Wala madugay, nagsabak ang iyang asawa nga si Elizabeth o wala mubiya sa balay. Sulod sa 5 ka bulan. Miyon si Elizabeth ang Ginoo, mitabang gayon kanako. O karong gikuha niya ang naghatag kanako kaulawan at tubangan sa mga tao. So anong nakabulan, ang isabak ni Elizabeth, gipadala sa Dios ang anghel nga si Gabriel ngadto sa usa ka lungsod sa Galilea, kinalag Nazaret. May mensahe sa alang sa usa ka batan-ong dalaga nga ulay nga si Maria. Naginganlag Maria kaslunon siya ngadto sa usa ka lalaki. Naginganlag Jose nga kaliwat ni Haring David. Nato ang anghel kaniya o miingon paglipay ang Ginoo nga naguban o nagpadalangin kanimo pag-ayo. Galibog pag-ayo sa Maria sa paggabati niya sa mensahe sa anghel o malandong siya kung unsay kahulugan sa iyang mga pulong. Mingon ang anghel kaniya ayaw kahadlok, Maria, dahil gikaymutan ka sa Dios. Ikaw magsabak og mga anak usa ka batang lalaki, ug nganlan mo sa Jesus. May mo sang inila og tagon siya nga anak sa Dios, galabing halangdon. Ang Ginoong Dios maghimo kaniyang hari sama sa iyang kagikan nga si David. May mo sang hari sa mga kaliwat ni Jacob, hangtod sa kanturan ng biligid matapos ang iyang gigarian. Si Maria miingon sa anghel, Usaon man pagkahimo niini nga wala man gibana. Ang anghel mitubang mukusad kanimo ang Espiritu Santo o magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod niini ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. Inumdumi ang imong pariente nga si Elizabeth giingon nga dili sa makanak. Apan karon 6 na kabulan ang iyang pagsabak bisag tigulang na siya. Kay alang sa Dios walay dili mahimo. Mingon si Maria, sulugoon ako sa Ginoo. May tabo unta kanako ang imong gisulti o biya ang anghel kaniya. Amen. Ha? So kini si Elizabeth o si Maria pariente ni sila. Ha? O niya kini si Zacarias o sa kapari. Ha? O niya tigulang na sila. Ipakita ang anghel sa Dios nga nakang Zacarias. Kanag-ingon nga maka-anak sila. O kini nga bata maoy mag-andam sa dalan sa Ginoo. O gihapod kang Maria, napakita pod ang anghel sa Dios nga nakaniya nga magsabak po siya. 6 kabulan na nga gisabak ni Elizabeth si Juan. O niya nagpadayag dayon o napakita ang anghel sa Dios nga naka Maria nga magsabak po siya. So sa ato pa kini si Juan magpubuliyag magulang siya. Magulang sa ni Jesus Christ diya sa tawhanon. Apan nasayod ta nga sa wala pagani si Juan may mugso na ana si Ginoong Hesus.
Galing ingon pa ni Jesus, ingon pa ni Juan nga anak kan Jesus Christ o ngadto sa mga tao. Ang basaw din na sa Mateo 3:11. Ako nagbunyag kaninyo pinaagi sa tubig aron pagpakita nga naghinusod og bibiyak kamo sa inyong masala. Apan mo ani sunod ka na ako magbunyag kaninyo pinaagi sa Espiritu Santo ug sa kalayo. Sa mas gamahanan kay kanako dili ako angay bisan gani sa pagbitbit sa iyang sandalyas. Diri ata sa John mga kaigsunan. Kay mas klaro sa John chapter sa John chapter 1. Mas ikuan pa yun ni John 3 okay? John chapter 1. Ikatabi ito ang pagkakuan nila. Okay, so ibasa sa 26. Murag kuan nga po diri no wala niya giglagi kuan po. Okay, magibasa lang, magibasa. Di makibasa din na. Si Juan ni tubag, ako nagbunyag pinagi sa tubig. Apan may usa diha kaninyo nga wala ninyo iilhi. Muabot siya sulod kanako, apan ako dili takos bisan gani paghubad sa higot sa iyang sandalyas. Amen. So sa laing bahin sa gospel ni Ana, padili na punta madugay is dili ako ang iyang gini sa pagbitbit sa iyang sandalyas. Amen. Ayon sa dito is kay tungod kay mas labaw pa siya kanako. Kaya naalaman siya sa wala pa ako mahimugso. Amen. Amen. So, ingon diri diha karon sa tuang nabasa kaganiha sa mga mensahe sa mga bersikulo, nakita nato kung unsa jud kagamhanan ang Ginoo. Amen. O sa tuang tema, kay mo focus ta sa tuang tema, greatness is not found in wealth, but in what we do to the Lord. Sa giingon pa sa anghel dinakang Zacarias, sa verse 15 o verse 14 to 15, ini kay mugsot niya magmaya ka o maglipay ingon man ang uban. Kay mahimo sang dako at tubangan sa Ginoo. Amen. Magmaya ug maglipay. Usahay, di ta kasabot ba no? Usay plano sa Ginoo, abi nato ang pagmaya o paglipay kana lang bitaw sa panahon niya kana bitaw makita nato nga ang pagkadato ug daghang kwarta. Oh, di ba? Moingon dayta, wa pagkanindot anang ilang kahimtang oy mas maayo pa na sila. Pero nganong iyon man ang anghel sa Ginoo nga anak sa Zacarias, ini kahimugso niya. Kini si Juan magbubunyag, magbaya ka o maglipay, ingon man ang uban. Kanya, kung wa ka kasabot sa gisulti sa pulong sa mong anghel sa Ginoo, inikadako tingali ni Juan, unya, pagkita ni Zacarias o ni Elizabeth, unsa man ingon man tong anghel nga magbaya o maglipay. Unsa man po pre, malagi ning anakan Ami manako mahimong sang labing dako, madato din siya. Unsay inaana ang atong expectation. Amen. Di ba inaani man ang plano sa Ginoo? Anong ginakaon man sa mga anak dugos ug dulon? Nagbakos pa yung palit, pa ikapalit. Nagbisti pa yung balhibo. Salaman magbaya ka si Zacarias, niana, siyempre magbaya. Kaya nakasabot man siya sa pulong sa Ginoo. Pero kung wala ka kasabot o imuhan ng i-reject ang pulong sa Ginoo, makapangutanan jud ka na unsa man ning plano nimo Ginoo sa imong anak or kanamo. Abi manamog mabalipay mi, nagsubok mahinuon mi. Tapos malagi mi abi na siya ang magpadato sa mua. Siya ang hinungdan nga mahimo ming dato kwartahan. Kana iyon ka mahimo siyang labing dako, sumawitikan pud mi.
Abi man ako pagkakalot ng kulawan. Pero di ay, wala gina. Pag ang tao materialistic o salapi lang o kwarta ang ginapangita o ginatanaw, di doon sa maka-appreciate o makapasidungog na sa Ginoo o makapasalamat. Kaya ano man, lahig man ang iyang motivation o tinuha. Ha? Mga ginatong tema is, greatness is not found in wealth. Ang pagalabing dako, dili makita dihaa sa pagadato o sa salapianon o unsa kadinhaa. But in what we do to the Lord, kung dili katong namuhata diha sa Ginoo. More than ni, si Juan mabubunyag, pobre o kabusman, apa nahimo sang labing dako kay nakapaybuot sa Ginoo kay matinumanon sa bisan pa sa iyahang kahintang. Amen. Sa ato pa ay ang ginalantaw sa Ginoo dili tong mingon ta Lord dato kayo ko. Daghan kay kong kwarta inahatag sa imuhang o piring ko dagko kayo. Tinuod na, pwede po na makalipay na sa Ginoo. Pero wala gina. Ayaw lang pagsugod nga diha na lang kakutob. Amen. Ayaw pagsugod nga diha na lang pong kakutob. Kaya nagsalig ka sa imong paggabahan di anon. Nayuban ka ron. Nagsalig na lang. Tagaan na lang ang tungkol silang pagkadato. Tagaan na lang nila ang mga pastor nila. Tagaan na pastor. Waligi. Matuon pa itong pastor. Amen. Dili man na mali nga makatabang ta sa mga outreaches, matabang ta kwarta. Pero karon tan-awon po rin mo ay mong kauglingon. Nagsalig na lang baka sa mong pagkabaliano, nasigin lang kang tulog, nasigin lang kang pahayahay, kaya tungkol sa mga kwarta, pero di ay ka na imong kwarta, bro, sisiliyo na lang, matag na lang ka. Niya, parang gano'n na sa mga tao, kung di na kong pahayahay, kay kung di na kong dili mo kuhan, mamuhat kay nakatag na ikaw po. O niya, ang Diyos na nakabalo sa imo ha. Nga, nahatag na kagwarta, kay para yung motibo, para ipakita mo na, nagtabang daw ka punuhay, kaya para dahil sinukuan, payahay na lang ka. Makita gapon ka sa Ginoo nga mali ang muhang motibo. Amen? Amen? Kinahanglan na aga kung kay buhaton. Kaya nga naman, obedience is better than sacrifice. Amen? Ang pagtuman sa pulong sa Ginoo mao'y pinaka-importante. Kung dili ang mga sakripisyo. Amen? Muna karon si Juan mabubunyag na himong labing dako sa Ginoo dili tungod kay dato siya kundi namuhat siya nga sa Ginoo. Amen. Muna diha sa tuwa karong kahintang as our application sa pulong sa Ginoo karong mga orasa karong kabuntagon ayaw una o ayaw kasugo. Kung inana ang imong kahimtang karon, pobre ra ka, mas maayo pa ang uban, lamig kay pagkaon, lamig kayo og mga biste, nindot kaayo, mga original pa yun, ako at 200 pesos lang, 30 pesos lang ang pantalon, ilaha mga Levi's yun, mga jag yun, libo-libo, ako bukughaw dayon, ila ka bulan, gabog dayon, ayun na lang pugsa, imong kaglingon kung wala yung kay kapalit. Amen? Gusto mo ng pugso nimo. O niya, mo lagi na. Mangutang na kay, mag-away na inuon mo. Sa mong pamilya. Amen? Ang importante nga nagkakaon ka. Kung panalanginan man ta sa Ginoo, basta kay namuhat ta, nagtrabaho ta, kunya dili nato kalimtan ang pagpamuhat sa Ginoo. Ang importante lagi, nining kalibutan nga kita misunod ug namuhat dinaa sa mga bulaton sa Ginoo. Kaya wala naglantaw ang Ginoo nga mahimo kang labing dako kung ikaw dato. Amen. Ug ang kalipay o ang pagmaya dili makita dinaa sa mga butang. Nining kalibutan nga naata. Kundi ang kalipay kung pagmaya
nga di ay nasa dihang makita ta sa Ginoo nga namuhat ta kaniya. Amen. Maglipay ta nga atong anak namuhat. Amen. Sa bulaton sa Ginoo o kita. Muna kita diha sa itong mga bulaton padayon. Matag Lunes sa inyong mga bulaton. Martes higugmaa ang bulaton. Magamay man na nga bulhaton o madako pareho ra na tubangan sa Ginoo. Dili kay maingon ta nga iseryoso na ko ni nga bulhaton kay dako nga bali nga bulhaton. Sa time nga anak ko ba nga pag sa Eagles, niluton yun. Oh. Ma-review na mo sa mong kaulingon. Kanya, pag naana dili usap sa ginagmay, muro lang, pagkuhan lang. Pero di ay, wala ginadili na maayo. Amen. Kinahanglan, magamay man kabulhaton o madako. Kinahanglan, buhaton na nato para sa Ginoo. Amen. Amen. Ha? Dili kay kung patawag ang leader kay nako kay bulhaton mo seryoso kay ta pero kung ginagmay lang mura tagpuan agamay ra kini nga bulhaton. Dili man ato sa Ginoo na. Amen. Seryoso man jud na magamay man ang bulhaton o madako. Amen. Wa may pagkaon o na mamuhat na. Amen. Ha? Kay sa Ginoo ang tanan. Si Juan magbubunyag, gikahimut-an Diyos sa Ginoo. Kaya ano man, bisan sa iyang kahintang, namuhat Diyos sa o misunod din naa sa Ginoo. O sa miandam sa dalan sa itong Ginoo. O makita nato nga ang kinaiyan ni Juan magbubunyag, anaa sa pagmapawsanon. Matinumanon o mapawsanon. Gilab yun niya iyang bulaton. Ano makita man nato na? Ano makaiuman ta? Kaya nga naman, sa dihang nagka-enkwentro sila ni Jesus Christ, nagkatubang sila. Ha? Walang enkwentro ng isang bagay, ha? Mas kuyaw dito sa mga, ganahan ako na bautismuhan. Di pareho sa mga alagad karon ba? Manindot tayo ng mga sakyanan. Sa mga iyang pamay, kagal-kagal. Dugay na mong tanan ng muhat. Ulang man ampo siya. Bangin na lang mong tatingahin na rin. Napo kay katabang, di po ka matabang. Ay po ba, luwi na kayo, di po ka matabang. Maglibak na inoon, di sa tabangan. Amen? Mga pariseyo, kapag mga kinaya, dahang ginakaroon mga wali, madungog na ito. Para man huwag ta nag-mention ha. Pero usahay lang ba, di lang kasabot. Amen? Ha? Kaya pag anak do ka sa Ginoo, dato Ginoo ka. Hindi ka maayo. Gali ang mga apostolis ka ni Adto, mga propeta. Nakakumpre may noon. Amen? Ang importante na muha ka sa Ginoo, mo ni pinaka-nindot. Amen? Amen. Amen? Kung padatuon man ta sa Ginoo, iyahan na ng kabubuton. Amen. Amen. Muna nga, si Juan magbubunyag sa dihang nagkakitaay sila ni Jesus Christ. Yang giingon sa mga tao. O kinisa akong giingon sa inyo ha. Nasa mas labaw pa kay kanako. Amen? Kaya anaan naman siya ni mugso na daan sa wala pa kung may mugso. Amen. Ha? Ituboy o ipataas yun ni Juan sa Ginoong Jesus. Wala yun sabi overpower. Wala yun samingon nga kuyaw po kaniya. Sara man na siya. Naguna pa gani kong namuhat, kana wala pa na namuhat. O, wala pa na sa kong mabautismuhan. Usa pa na sa mamuhat. Pero ako namuhat na po daan, namunyag na po. Wala pa nga si Jesus Christ sa muhat na to. Amen? Amen? Pero lagi, si Juan, nasayon siya kung sa'y kabubuton sa Ginoo. Nasayon siya kung sa'y plano sa Ginoo nga na kaniya. Bisan tuod sa iyang kahimta nga, dulon og dugos lang ang iyang ginakaon, panit lang ang iyahang kuan, bakos. Balhibo lang ang iyang ginasuot, pero nasayon siya sa kabubuton sa Dios nga na kaniya. Nga siya gamiton yun para sa kamayaan sa Ginoo. Para ngadto sa mga tao. Amen?
Kaya kung mag-turn out ta sa mga butang ining kalibutan na makaingon ta, Lord, maayo pa man sila. Dato man kayo, kapuya mamuha kayo. Wala din nakakalahutay. Ikambyo na nimo ang bulhaton kaysa trabaho. Amen. Amen. Daghang garong mga Kristohanon, pero panahon na, magipili pa nila ang pagtrabaho kaysa pag-alagad sa Ginoo. Gali karong panahon na dapat ipakita nato nga gasig ta sa pag-alagad sa Ginoo. Nga naman, nausap na ang balaod sa panggobyerno. Amen? Nadungagan. Amen? Isagwa kay sala. Lakpon ka. Mas may nungdan na kasala ka. Wala lang kay QR code. O nakorpyuhan ka. O huwag ako kay kuhan, kaya nakibian lang ka, kung sample lang. Huwag ako kay gibuhat. Or labi na karon nga iga sa laing mga nasod, maabot ang mga vaccine na dungog na ko sa balita is na po yung mga pila 2 milyon nga moabotay na po. Ipaapod-apod na po na siya. No vaccine, no work, o sabay, etc. Wala nakabalo, usa na po yung mga tabusunod, another na po, after vaccine, ginahiday na ta, o niya sa Biblia, sa Revelation, without number of the beast, pag wala tayo number sa halimaw, nagitatak sa tungagtang o sa kamot ba, di ka pamaligya kung negosyante ka. Di ka kapamalit kung gusto kang balik. Kung wala kayo numero sa halimaw. Amen? So, inana ba? So, wala yung tamasayod sa unahan kung how many months, years na lang ang itagal nato na inigalibutan. Amen? So, sa pamalibuhato na to, nagubad ka ron, nagpanato gihapon. Gihapon ang alagad sa Ginoo. Kaila pagpangwartag hapon. Pero si Juan magpupunyag makaigsunan. Never Diyos sa naka, huna-huna niya na, usa man niya akong kahimtang, oy. Kasi yan, kung kaog dulon, ani. Dugos. Yung mga ito pa yung siya dito sa Kamingawan. Oh. Mamalandong. Panit ang bakos. Balhibo. Kaya sa makaingon ba nung sa nung kahimtang, mo ba rin mukhang pagkabubuton Ginoo? May pagmagnegosyo ko eh. May pamantong mga tao gigwalihan, mga dato man. Inaanak ba no? Usahay, inaanak ta. Dato man kayo niyo. Ikaw ulit ambyo sa kuwang pandi. Diba? Anak ka ba no? Kaya nga naman, lagi pag ang tao, kwarta o mga putang lang ang ginatan o ginana din makitabo. Amen? Pero sa one magbubunyag, wala. Ipadahin Diyos. Kaya yun ang anghel, inig kay mugso niya magbaya ka o maglipay, imo man ang uban. Kaya mahimusang dako at ubangan sa Ginoo. Ikaduha. Pila na ka years nga ang gitagal sa Ginoo, ang ganang itong nabuhi si Juan magbunyag, ining kalibutan na kanya to. More than 30 years old, or 31 ba? Minano ba na bana? So kung di na po kakasabot sa kabubagon sa Ginoo na kung ginikanan ka, makaingon jud ka, o ba ni imong plano Ginoo? Sa iyo habang matay ni ako ang anak. 30 pa malang o 31. Iputlan pa yung ulo. Amoy puhangon kung nagputol sa ulo sa mga anak. Di ba? Masubo ka kung wala kay Ginoo. Amen? Amen? Amen. Pero diyan na tumakita anong giingnan man sa Zacarias nga ini kay mugso niya, si Juan, magmaya ka o maglipay nguman ang uban kaya mahimos ang dako at ubangan sa Ginoo. Kay magsangyo lang siya sa maayong balita.
May tungod kang gusto. May tungod sa pagginusol aron mobalik ang mga tao nga anak sa Ginoo. Bisan o dili wala siya nagdugay sa kalibutan kay gani giputlan so Ginoo siya og ulo giputang sa banihado. Ha? Pero lagi ang bulaton ni Juan Mabubunyag, grabe po ang iyang pagpamuhat. Matag adlaw walay punong. Amen. Amen. Ha? Ang importante lagi na kita mamatay nga nasa Ginoo. Amen. So ako man ang uban namatay pero wala sa Ginoo. Amen. Mas tindo to namatay ta nga naa sa Ginoo. Mahimo jud tang labing dako atubangan sa Ginoo. Matingala ka no nga magparyentihay si Juan giputlag ulo. Si Jesus Christ ilansang. Oh, di ba? So grabe no. So ya dato makita karon nga wa jud ta masayd unsay mahitabo sa tuwa sa urahan. Ay importante nga kita padayon nga nangalagad sa Ginoo unsa man ang atong kahimtang